i-share or ikadasin yung gabuntagon mga igsuon. So, kung i-share din mo ison ka. 2 Thessalonica 3:10. Kay samtang diha pa kami, uban kaninyo, giingnan na mo, kamo ayaw pag kana ang dili mo trabaho. But pasabot mga igsuon, di jud ta magtinapulan kay ang balaang kasulatan nagaingon na di jud ta magtinapulan kuno kung magtinapulan ta ama. Kuanta dito pa kanong sa tong mga ginikanan. Bisan sa panadira. So ug di po ta magsalig sa tong ginikanan na magsigid tag kuan kanang sige tag pangayo og kwarta. Nga, sige po tag, tanan-tanan, di po ta magsalig, kita ra dyan magtrabaho. Kay karon makakwarta ta. Ug naadi ay, naugdadi, anak ang Ginoo na tapulan. Wa man dyan na. Kay anak man na sa Ginoo na, bag-o naman na. Subuora to, ampo, ampeg, abante. To God be all the glory, God bless.